As much as possible, we want all the vendors to be legal. 'Di ba? Para dili na sila ibuyag bisag kinsa pa na. Kay advice pod nako nila is basta legal mo, for example, na sila private property. If musugot ang tag-iyas private property, nganong dili unta sila buyog, dili unta sila ipahuwa kay ang owner sa private property ang naay say kung pwede sila maninda dito. So if legal pod silang ganinda, ay try as much as possible. Ako advice nila, na pod ang gabuyag nimo na naami diri kay ibayad mig 50 pesos sa syudad, legal mi diri. Ngunay akong ganahan buhato na naay Abangan nimo ang mga vendors. of course, naa sila rights para kung naay mo bayag nila mo yung dili na ako ipakita ninyo na permit na pwede ko diri lugara. So, finding locations for ambulant vendors is one of the things I also want to prioritize. Prioritize is ato ang housing, ang ato ang mga kinahanglan og panimalay, pangitaon nato sila maayong lugar, and not only housing, pero kung asa sila mobalhin, kinahanglan maayo pod ang komunidad, naay maayong eskwelahan, naay maayong market, naay hospital, para pod dool sila. Murag we have to entice the people na maganahan silang mobalhin. Another is natay problema sa atuang mga market vendors and ambulant vendors. Daghang mga ambulant vendors na dili gyud sila na walay permit or dili sila rehistro para makabaligya, and wala pod sila lugar na kung mabaligyaan kung asa sila maninda, so na sila skilidalan. Dili naman pod na pwede based on DILG regulations. So ang mga gibuyag karon na mga ambulant vendors who used to be selling by the street, nagreklamo sila kay asa naman kuno sila maninda. So ang akong ganahan buhaton, murag pantaw na inspire ko sa Pantawan, himutag mga public areas, people's park, mga parke kung asa daghang tawo mo adto, kung naay foot traffic, dito na sila pwede maninda, wala na pod sila sa mga dalan. Diba? And there's already katong natabunan na dump site sa Candaw ay nadugay nang gihangyo sa DENR. Actually dili hangyo, kay gi-order na nag-closure order sa DENR. Wala gilihukan, pero sa start ni Mayor Ipe, iyang gitabunan karon wala na dump site, nanay MRF. Ang waste gihimo na pod og plastic, no, gihimo og plastic chairs, materials recovery facility. And then kanang gitabunan na dump site, himuon na pod nagparke. Ang mga taga Candaw ay dili na pod maglayo, kung ganahan sila manginabuhi pwede na pod dito. Butang og basketball court, butang og field, butang tag mga playground para sa mga bata. So at least naay foot traffic, mo adto ang tawo, pwede maninda ang mga ambulant vendors nato. Priority to mga rastalan. As much as possible, we want all the vendors to be legal. 'Di ba? Para dili na sila ibuyag bisag kinsa pa na. Kay advice pod nako nila is basta legal mo, for example, na sila private property. If musugot ang tag-iyas private property, nganong dili unta sila buyog, dili unta sila ipahuwa kay ang owner sa private property ang naay say kung pwede sila maninda dito. So if legal pod silang ganinda, ay try as much as possible. Ako advice nila, na pod ang gabuyag nimo na naami diri kay ibayad mig 50 pesos sa syudad, legal mi diri. Ngunay akong ganahan buhato na naay Abangan nimo ang mga vendors. of course, naa sila rights para kung naay mo bayag nila mo yung dili na ako ipakita ninyo na permit na pwede ko diri lugara. So finding locations for ambulant vendors is one of the things I also want to prioritize. Tanghad man ni education, of course, kay especially sa akong pagsuroy, maluoy ko sa mga lolo ug lola na unta maka-retire na kay naningkamot gud silang panginabuhi sa ilahang sa ilang panginabuhi. Pero karon unta mag-relax na sila, makapahuway, naningkamot pa silang pangita og trabaho para makaeskwela ilang mga anak, ilang mga apo. Diba? So as much as possible, we want to find a way to make sure that every child in Dumaguete gets good education. Sa akong pagsuroy sa mga public schools, one of the factors na I think makatabang sa increase sa attendance sa atong mga eskwelahan, especially sa elementary, is provide proper food and nutrition para sa atong mga bata. Kay kung kabalo silang lami ang pagkaon sa lunchtime or sa recess, muadto gyud ni sila sa eskwelahan, di ba? And another is being able to find creative ways to provide scholarship. Our national government has so many programs that can give scholarships, pero kulang lang yun, dili makadawat tanan. So if there's a way, we will
we will think of a creative way wherein we can we can partner up with private firms or private companies in a scholarship program, because kining mga private companies naman po sila corporate responsibility, CSR, that they have to satisfy. And most of these companies, mangita man ni sila asay maayo mo invest para na ako'y CSR, asa ko pwede mo adto. So mangita taanin nila. And then we create some form of program or foundation kung asa na ay pwede mo avail for scholarship for either high school or college students.